Ipin. Ginaingon, kung adunay pinagtagpo pero hindi tinadhana, doon na say nag-diet pero nisamot kadambuhala. Mao niyang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ben, Nanas Junel ay nagpaabot ni mo sino. Hoy, Ipin, naminaw ka na ko? Para makapuno na lang ko akong kakaon. Ay naon sa kabaya, Ipin. Ganiha ka raman intawa mo biya din sa kusina. Ganihara kang nagkaunday. Karon sa kong pagbalik, nagkaon gihapon ka. Wa gabae. Natubig, mabaliw. Lagi, natuka na. Puno magkang bakbak sa pagkaon. Asa ta, Junel? Ato ta sa amo. Niabot na sila sa papag ate, gikan sa Canada, o ipaila-ila ta kanila. Hala nga nung man ka nagsulti. Ha? Nga naman. Nagpagwapa-untak ko. Gwapa na maguga, Ipin. Pa, ti Pamela, siya si Pen, akong girlfriend. Hi. Hello, si Ben. Hi. Gwapa ni uyab do, ha? Hey, thank you. Ay, naibaw na ka ni Junel pa. Di na manguyab kung dili makapasar siyang standard. Ay, dali na mas kusina, uy. Ganiharang ready ang food. May pagwa kumukaon sa amo da. Busog na rabak ko. Swerte si Sipin kung sila magkadayon ni Junel. Gawas nga maayong pagkabutang, buutan si Junel. Ug sa akong obserbasyon, mahal gyud niya ang akong anak. Ang cellphone ni Sipin na ibilin. Mauna ni ron, unsaon na ni. Nagdali, manggutog laka. Wow, kalami bes mga pagkaon eh. Unsa man ni nako ron nabusog naman ko. Ah, Sipin, kaon na. Iko rin mo kang mitan-aw sa pagkaon. Ayaw ka uy. Feel at home. Busog ko ate. Uy, so busog. Kaon na. Ayaw uwaw-uwaw diha. Junel, ate man na si Sipin, oh. Sige na, kao na. Kung sa may mong gusto, kini o kini ba? Ako lekwa sa pagkaon, Janelle. Sige. Abi naman si Pin. Kung magminyo na kini si Junel, ang among gusto ni Papa nga, adto na usab siya mupuyo sa Canada. Kauban ang iyang pamilya. Mas labing maayo manggod nga magtapok ming tanan dito. Si Pen, okay ka lang nga. Adto mo po yun si Junel sa Canada. Okay naman. Si Pin, hinahin lang sa pagkauntukan niya ka. Nang limog-mog ka, ha? Sorry, Janelle. Sorry. Canada? Mo na gusto sa amahan og ate ni Junel, ma. Kalayo gud adang dapitan, nak. Sagdi lang makaiubanon, mantika. Kung manulti ka, no. Murag yun, og kamo na'y magkadayong Junel. Lain na ni mama. Nak, taas pang latasunon sa inyong relasyon ni Junel, uy. Ayaw una pag una-unang huna-huna diya ang kasal. Ay, nakalimot ko panghipo sa mga pagkaon da. Isod ko to sa ref. Aron ninito na lang nako pagkaugma. Hala? Wa na may pagkaon din Gisong kabs iring? Pero, di man makasod ang iring din kay may screen maning among mga bintana. Kisa may nagkaon. Man sa mga pagkaon din sa ref. Ay, kog ingna nga gipanglabay ni Sipin.
Kaandugon ato, uy. Akong gikaunta ng sobrang pagkaon, ma. Oh, abi na ko, imong gilabay, nak. Anugon kung ato ilabay, ma, uy. Aw, akong gilabay sa kong baba. Gipaningot ako maayo. Ay, Ginoo ko nimo si Ben. Naunsa man taon ka na? Kung nikaon man dayon ka nga mao pa may paghuman nimong sumba. Gutom kayo, ma. May inadungan na ako, ma'am. Uy, nak. Ay, palabi, uy. Useless ng sumba-sumba nimo at tubangan, Stevie. Kay mukaon man dayon ka. Kawas nga init kay ang panahon, pwerte pa sa trafika. Saan man taon ning among dapit? Oh, si Junel man tunak motor. May angkas siyang papaya. Pwerte nagkagakos niya. Kalayin sa kong gipati. Tawgis, Junel, ug pangutan akin sa tong babae nga miangkas niya. Ay pagsigig hilak diha. Ma, 2 days nagwa may chat si Junel. Wala ni-reply na ako. Ipasapot ala nga may lain na siyang uyab. Bahala na. Hindi siya kumatawag ni Junel. Almost 1 week namin may communication. Oy, Ben? Ay, nagkaon ka naman sa diha. Bag-o pagani tang nahumag paniod to. Nag-uol ko, maoy. Uy, kalait ta ni mo mag-uol na. Uy, pahimungtan man na ni mong pagkaon. Na, nagsugod na baya kag katambo. Puslan man nga way nagmahal. May pagmukaog maayo. Oh, si Junel nag-text. Sorry, nakasa ko sa atong relasyon o guilty ko. Mao nga, kihatagan na nako katapusan ang tanan. Ha? Junel, ano nakabuhat mo ka na ko ini? Ano man? Nak, ay pagsigig mukmuk din sa mong kwarto, uy. Kawas-kawas, pod. Adtos basketan ay, doon ay nagsumba dito. Grupo to sa sumba liki-liki. Apil nila. Iawat na lang mo daot kasipin kay nanambok naman kag maayo so kadwa na mong Junel. Awan sa manak, ubanan ta ka dito. Di man kaangay mauwaw, uy, nga mo join sa sumba liki-liki. Kay naman si Carvin Sander Parker nga atong silingan, nga maoy nagda sa Zumba class. Dali na. Pag-exercise si Pin. Yay! Thank you ninyo tanan. Hi, miss. Kabayan lang noon kang naabtanda. Next time, tungag sa saktong oras, ha? Or ma-feel ni mo nga gipaningot kag maayo. Oh, by the way, ako dahil si Ralph. Ikaw? Ang tinuod, first time di ka nakita si Ben. May lahin akong pagbati ni mo. Sana all. Ralph. Abi ni mo, ganahan ko nga magkauyab ta. Kana kung dili ka masuko nga akong panguyaban. One, two,
3, 4. Go! Go, Spin! Dispresenta kag bayo pudlo kay tapulan man kang matin og sumbal kilipit. Go! Na, 1, 2, 3, 4. I love you, Sipin. Guwapa ka. Sayang kung mapatambok ka. Padautun tingin ka. Ralph. Sipin. Ay, ano kung kay kasipin? Mapuntok ka sa lalaking minyo, ha? Unsa ba yun? Doroy, minyo man na sa Ralph, eh. May duhan man na kabak-anak. Ano na ako ipaungaw sa pagkaon ng ang talang bati nga nahitabo sa akong love life. Mali kinaingon. Pinagtagpo pero hindi tinadhana. Nag-zoom pa, nag-diet pero nadambuhala. Nagpagmukha akong maayo. Bahalag tawgon kong dambuhala sa mga tao. Total, di naman ko mo entertain og mga lalaki. Gipulaan ako sa mga lalaki. Mga katumang kasama ang kaagi ni Sipin, dinining tulumanon. What's the style? Gipulas mga lalaki is style.